Jesus, nagtawag ka natong tanan sa pagsangyaw sa tibok kalibutan. Ang maayong balita o kamatuoran, gugma ni Jesus maurag yun ang dalan. Usa ka tingon, usa ka ebanghelyo, nag-awit sa gugma ni Kristo. Sa tanang nasod o kaliwatan, ipahibalo nato ang kaluwasan. Usa ka tingon, usa ka ebanghelyo, sa pagsabwag sa gugma ni Kristo. Hangtod ngadto sa tumoy sa kalibutan, si Jesus lamang ang kamatuoran. Gitawag sa pagampo ang tanan, aron makita sa tibok kalibutan. Sa paglakaw nato sa panagiusa, dito sa langit magkinitanay kita. Usa ka tingon, usa ka ebanghelyo, nag-awit sa gugma ni Kristo. Sa tanang nasod o kaliwatan, ipahibalo nato ang kaluwasan. Usa ka tingon, usa ka ebanghelyo, sa pagsabwag sa gugma ni Kristo. Hangtod ngadto sa tumoy sa kalibutan, si Jesus lamang ang kamatuoran. Magkahiusa ang atong tingog, aron ang misyon dili matarong. Sa ngalan ni Jesus nga Hari, adunay kadaugan o kinabuhi. Usa ka tingog, usa ka ebanghelyo, nag-awit sa gugma ni Kristo. Sa tanang nasud o kaliwatan, ipahibalo